So maunay ilang mga sinultihan mga bay no. Wa ko kasabot sa ilang sinultihan kung giunsatan nila diha o gilibak bata nila. Wa ko nasabtan mga bay. So padayon ta mga bay ug ato usa ning introhan. Buenos dias mga bay. Welcome sa ato YouTube channel. Kini sa mga isyong saksak sila. Welcome ang tanan ninyong mga kabintay. This is a vision of our own. Buenos dias natong tanan mga bay. Welcome maning atong YouTube channel karon sa atong mga hisgutanan nga diin akong natadlas, akong gilakaw ang gikan sa Tuguegarao City ngadto sa Apari. Lain-lain nga mga hotels and restaurants, mga coffee shops, mga malls, mga tourist spot nga ang uban ani dili na gani maato diri sa atong pag video kay cellphone ra ni atong gigamit niya. Ang ilasang weather gidiri sa Tuguegarao kay medyo init-init pa na diha, pero iniga tungtong na gyud diha, labi na gyud diha sa Apari niya diri sa west padong diri sa Ilocos. Pwede na yung tugnawa mga bay no. Sige ulan-ulan kay lagi dool na sa kuan sa Taiwan, sa China kining Luzon, kining tumoy sa Luzon mga bay nya. Babaw sa China mao naman na ang Mongolia o Russia, mao na ang ilang kabugnaw nila dito. Mo'y dali kayo ma-feel ani dili napita. So kalingawi lang sana ninyo tan-aw mga bay ang video nga diin nasuroy ko aning mga dapita, unsay akong mga experience ani, akong mga obserbasyon. Mo ni atong hisgutan karon samtang niapa ko karon sa kuano sa Claveria. Kining video nga akong ipakita ninyo kinilang gikan sa Tuguegarao City ngadto sa Apari. Kay lagi mga bay mura magudag na controversial aning Apari mga bay mo na nga gibalik na to ning lugar. Naam ko ni sa kanta sa Itbulaga kanang mula Apari hanggang Hulo. So ato nang gibisita ning mga lugar kanang Hulo mga bay. Ako na nang naadto sa una pero ako pa nang balikan kay mao lagi atong nakita nga mura do na ba kay kakulian ani ang gakumpos aning gandaha sa Itbulaga. Kay kining Hulo mga bay napamanggitong mo yan nga mao ang tawi-tawi o napaji tumoy pas tawi-tawi no kanang isla diha nga kalimot man kung unsay nga anto ana Unya diri sa norte dili lang ang Apari mo tumoy, napadyod kining sa Batanes nya. Sa kuan mga bay sa Tuguegarao, before ta naadto sa Tuguegarao no, ato usang gisuroy pud ang Santiago kay murag na boundary na sa kuan sa Isabela province ug Cagayan province. Pulos ni dagko ning probinsyaha mga bay unya kuan kanang abunda sa agrikultura, labi na sa ilang mga rice fields porting pagkalapara kay abundam sa ni sa tubig ning dapita nya. Bugnaw pud ang hangin nya. Mo'y atong gipanginaot nga unta kini nga tong presidente karon mao may secretary sa Department of Agriculture nga
palambuon gini pagmaayo ang atong agrikultura nga mulambo pod ang mga farmers ani. Kay saksi jud ko kung unsa jud ka lapad sa ilang mga rice fields mga bay, unsa kanindot sa ilang sakahan, sa ilang mga palayan. Gamay-gamay lang kamaisan mga bay ang akong nakita dinhi, kasagaran gyud mga bugas humay gyud ang mga tanom diri. Unya medyo makapatingala lang mga bay kay ang ilang sudan dili medyo mahal-mahal gyud. Itandi diha sa Cebu. Pero sige lang, okay na lang, okay ra bay no. Mas grabe-grabe gyud ang mahal dito sa Benguet province o sa Mountain province. Usa sana sa atong gipang hinaot nga muos-os ning mga presyo sa palitonon, dili lang sa mga pagkaon, sa gasolina, muos-os ang plitihan. Depende na kung unsaon na sa atong presidente pag pamaagi ang iyang administrasyon nga muos-os ning mga palitonon. Hinoon dili man nato mapugna ning problema sa inflation rate. Labi na nga kining pandemic di pa gyud totally nga nawala ni nya problema pa ning gubat sa Ukraine o Russia. Wala pa nilabot sa uban nga may posibilidad nga naay laing gubat nga muulbo o manghinaota nga dili lang unta no. Tungod aning tension sa China ug sa Taiwan, unya lain sa ning problema sa West Philippine Sea sa atong nasud ug sa China. Nga kung di magasinabot, gamayng bikil lang sa misunderstanding, may posibilidad nga mahitabo na, pero gipanghinao na to nga unta dili na mahitabo gyud. Kay sa gubat man gud mga bay, dili lang kay mga kinabuhi makalas, kundili ang atong ekonomiya mahagsa og ang direkta ra bagid nga maapektahan ni kita. Sama na to nga kita ga-travel ta ga daginot gid ta nga di po dihado ang atong pamilya pag-explore aning mga probinsya sa atong nasod. Kay ang ato lang ani ug unsay atong ikaabag nga ato ning atong ma-share diha ninyo ang mga nindot nga mga lugar sa atong nasod. So despite sa kuan bay sa atong kawadon, naninguha pud ta nga kung unsay atong mga makita ato nang ma-share diha ninyo, sama aning atong sama ni atong na suroy karon diri sa northern part sa Luzon. So sa akong obserbasyon mga bay, sa northern Luzon, doon ay mga pipila lang ka mga kakulian lang no sa uban pong mga autoridad sa ilang pagtratar. Hinoon dili man po ingon ana pa ka kung ano highly educated ang mga ubang autoridad sa tong naso, the way nga motivate sila sa mga bisita. Bisag kinsa nga mga bisita o dumuduong ma-foreigner man o sama nato nga mga lokal lang, pobre og dato, pinaka-importante ginabay ang maayo nga pagtagad, pagtratar sa mga tao. Kana hinoon mahimong wala nay labot siguro ana ang kuano ang lungsod kung dili sa matag-usa na nato. Kay kung dili maayo ang atong pagtratar sa atong isig-gaingon, makakuana maka hatag na og dismayado sa atong lugar. So kana usapan na sama pananglit ako diri sa diha sa Cebu. Kung maayo akong pagtratar sa mga bisita sa lalayong lugar, mo reflect na sa atong probinsya. Kung bati ta og pagdagad
sa mga tao nga kinsa bisag kinsa nga atong masugatan mo reflect na sa atong probinsya nga atong natawhan, atong namatan. Mausab na kita sa pagbisita sa ubang lugar. Yang kawas anak mga bay, dili mahinuntanan, kasagaran man gyud nga atong namit, maayo man gyud ang ilang pag dawat sa tuwa. Nya ang ilang mga delicacies dili pod bintahaan. Ang usa sa pinakasikat aning dapita mao ang kaning mga lumi, kining ilang mga mami ug unsa pa ning mga klase nga putahe sa pansiteria. Malagwa kay ko kakita dili bay nga nay batsoy bay no, kay nangita gyud og batsoy nga makatilaw ko kung unsa sad sila the way nga mo hikay aning klasiha sa kining delicacies, kining batsoy. Apan naabot na lang ko dili wa ko ka kita og batsoy, murag dili sikat dili ang batsoy, ang sikat gid dili kanang kuan kining parehanang mga noodles, kanang mami, kanang mga lumi ug ubang pang mga pansiteria nga mga delicacies. Pero lami man pud mga bay, mo na nga sikat na dili kay mao na ilang kinaon gid diri dapita. Nya sa mga lugar mga bay dili bintahaan, daghan kayong nindot jud nga lugar. Nalang pwede gamay kakulian, gamay ra pod sa mga kalsada, gamay ra pod. Mostly gid dili lapad ang kalsada, dali ra kayo ang pagpadagan sa ekonomiya kung ingon ana ka nindot ang kalsada. Progresibo ang kalambuan sa atong komersyo. Labi na gyud nga daghan kay mga bypass roads nga nasugda na sa panahon ni Digong o gisundan karon ni Bongbong Marcos ug ayho punta nga managahan ba gini. Nalay pipila ka lugar nga medyo apiki ang kalsada pero pipila lang. So I hope nga pahugdan pa ni pagmaayo sa DPWH nga mapalapdan pa gyud ang atong kalsada. Nya importante sa kini mga tunnel, ya, mga bridge na to mga bay. Nindot kay mga bridge dili sa norte nga akong naagian, mga tag-as kayo nya ligon nga pagkatrabaho. So kana mga bay, dako kayo na og ikatabang sa atong ekonomiya sa tagsa-tagsa ka mga munisipyo sa isig ka probinsya, labi na gyud diri sa Cagayan Province. Perting dakuha aning Cagayan Province mga bay, ug pila na lang ka tikang sa mga munisipyo moari na pud niya diri sa Ilocos Region. Kining Cagayan Province mga bay murag Region 2 ni. So malipayon ta mga bay no nga nataak taning lugar kay buong palagi sa uban nga daghang taga diri nga gusto pud moadto sa Cebu, sa Bohol, Siquijor, diha sa Aklan. Daghan sa taga diri nga nangambisyon pud nga makaanhaan natong dapit sa Mindanao pud. Ya labi na sa kanang Chocolate Hills, gusto kay na nila makita. Nya diri pud sa tuwa sa Cebu, gusto sa nilang bisitahon ang sikat kayo nga Kawasan Falls, yung mga beaches sa Cebu, sa labi na diha sa Daan Bantayan, sa Santa Fe. Kay lagi nag-research man po na sila sa internet, pero daghan sa taga diri no nga nang ambisyon pa lang. Ay uban dunay mga kaparentihan pagani sa Visayas ug sa Mindanao, apan wala pa gid nila mabisita. Kay bawo ka mga bay, tungod ni sa kalisod nga atong gisagubang karon. Mao na nga 5 years from now mao ni atong lantawon kung unsa bay mahimo aning atong presidente nga unta kitang tanan maka-afford na unta nga makaadto sa bisag asang lugar.
ginahangyo po ta nato sa Department of Tourism nga kontrolo ning mga presyo sa ubang mga negosyante nga nagpadagan sa atong turismo, sama ning mga inn, mga hotel, kanilang mga pagkaon nga kung mga lokal lang sama nato tagaan unta nig konsiderasyon nga dili kayo mahal aron makasugakod pud ta kung unsay atong mga pamaliton kay bisag ingon ana mga bay, bisag sa kapobrehon nato nga bibisita aning mga lalaing lugar na makaabag pud baya mi. Pero ngadto sa mga foreigner natural lang gina nga the price is right. Okay ra na siya sa mga dagko nga mga foreigner no, mga Koreano, kini mga Japanese, kini mga Amerikano, mga labi na sa taga Europe, mga British nga moari diri kay mostly baya sila usasad baya ni sila sa hinungdan nganong na-explore ni atong nasod tungod sa ilang pagbisita. Usana ni ana si Apo Wang-od na diskubre na no nga misikat sa tibuok kalibutan tungod sa mga foreigner nga may bisita sa ilang lugar diha sa Kalinga. Mao nga kita pod nga mga lokal nga sama na to tagaan lang og gamay nga konsiderasyon nga dili lang pod nila mahalon na kanang makaya po nato ba kay ako saksi jud ko mga bay sa pagbisita diri sa norte. Kung kami sa Cebu daghan po ang nangandoy nga gustong makaari diri pero pipila ra gani ang makabisita diri, pero daghan jud ang gustong moari diri. Daghan ganing miingon sa akong mga kauban nga swerte kuno kay ko nga nakaarian ni diring dapita. Wa pud sila kahibaw kung unsa pud kalisod pud akong nagian nga before ko ni ari diri. So munas ginhawa pud. So mao na mga bay nga dili lang sa atong presidente o sa ubang mga opisyal nga gitudlo sa iyang mga kabinete nga matabangan ning mga tao nga sama na to kay kita pud mga bay mitarong man pud ta og pagpili og mga opisyal no panahon sa eleksyon. Mibutar ta og tarong nga mabutang sila diha sa ilang posisyon kay mauna sila'y atong gisailigan, gilauman o gituhuan nga makahatag og maayo nga kaugmaon sa atong nasod. Naglaom ta ana nila. Pasensya mga bayno kay medyo naamay eksena aning mentoryo niya katapad ba ang simbahan. Oops, napamali isa. Komedya ra nang atua bay no kay anha pod baya ta paingon kitang tanan. So padayon ta mga bay unya sila pod nga mga opisyal misaad pud ana pag eleksyon. So sa ilang mga saad ato nang gituhuan mga bay og kana maayo unta nga ila nang buhaton yun sud sa 5 ka tuig. Basin pa day og kada tuig moari ta diling dapita adto sa Mindanao ug dili lang ako. I hope nga kitang tanan kay pagkanindot mga bayno ibutang tag samo lang no, ibutang ta sa among barangay sa Kahil, mga taga Borbon nga kaya na nilang mobisita sa laing lugar nya wala ba natutuyo nga ibutan daron bag abot na to ibutan ta sa apari ba ron naisilingan na to nga nakita dito.
Nya magkahimamat nga malipayon ba. So kana kung mahitabo na ganina ingon ana mga bay nga mga kasilingan na nato nga wa nato tuyo nga gikan sa Sugbo migawas sa probinsya sa Sugbo ug mibisita sa lain-laing probinsya sa mapananglit dili sa Cagayan, sa Ilocos, sa Benguet, Mountain Province, dito baka sa Davao, sa Misamis baka ha, o sa Iligan, o ubang pa sa Tawi-Tawi baron. Unya mahimamat nimo didto mga silingan nimo sa Cebu. So ninduta bay no kung ingon ana ba ang atong estado, kung mahitabo gani na bay niining administrasyon, kung mahitabo gani na bay aning administrasyon na kana mga bay sinyalis na nga ang atong nasod miasinso na og gamay. Mao nay timailhan apan samtang karon mga bay nga ang uban natong mga kaigsuonan nangandoy pa nangambisyon pa nga mobisita ang mga lugar apan pila na lang katuig nga pagpangambisyon wa gid din taon kaanha ng mga lugar nga gusto nilang adtuon. Nagpasabot mga bay nga kining nasura naapa sa kalisod gakamang pa. So ingon ana ra na ang ilanan mga bay. Gawas lang sa ubang mga pobre nga sama nato nga nakakita gid og paagi apan dili man gyud tanan mga bay, di ba? Di man gyud tanan nga nakakita gyud paagi. Pipila ra man ang sama namo nga makabisita og lain lugar. Lahi gyud to og kitang tanan ingon ana nga dili ta estranghero ba mismo sa atong nasod. Dili ta ihas, dili ta ignorante mismo sa atong nasod. Tanawa ra gud nang ubang mga silingan nasod lang nato. No, kining Korea, ang Taiwan, ang mga Singaporean, tanawa na sila. Dili lang sa ilang nasod. Mobisita diri sa atong nasod. Musuroy. Unya makatabang sa nadako na sila gikatabang sa atong ekonomiya. Muari dili magsuroy-suroy lang. Dili na sila ingon para manarbaho. Dili sama nato nga moadto dito Korea, moadto og Malaysia ug asang nasura, dili para magsuroy-suroy kun dili manginabuhi. So dako kay diferensya mga bay no. O pinaka worst pag yun mismo sa atong nasod. Halos 80% kinabag-an nato estranghero mismo sa atong nasod. Hinaot nga unta nga kitang tanan gawas no na unta nga makasuroy sa lain-laing nasod aron dili lang ingon nga ma-relax ang atong hunahuna sa grabe natong trabaho, kundili gawas sa pag-explore pagyud mga bay, mailhan nato kung kinsa ta, unsa ta nga klase sa pagka Filipino. Kay kung estranghero ta sa atong lugar gud murag di kay ta kaila kung unsa ta nga klase sa pagka Filipino. Kay mismo ang atong nasud wa man nato ma-explore. Bisan gani sa Cebu mga bay, daghang mga taga norte nga daghan na pang wala gid kaadto pa sa south. Nya daghan sa taga south sa Cebu nga wala pa gid kaadto sa norte. Kay ngano tungod sa kalisod. O yung mga tao dito, halo-halo, may badyaw, may Maghay naman kayo. Bisaya, may badyaw, wala kasi yung badyaw namin dito. Oo. Pero yung dialect na badyaw talaga, no? Bicol. Bicol. Bicolana. Kasi yung badyaw, iba-iba na kanong dialect nila na na-adopt, no? Oo. Yan mo yan sa Facebook. Samot na gyud sa bisag sa silingang isla sa Bisaya, sa Bohol, sa Negros, Iloilo. Samot na gyud nga daghan pang wala pa ka bisita aning mga lugar. Samot na sad gyud diri sa Luzon ug Mindanao ug mausab ang mga tao diri.
daghan sa taga diri nga gusto pagbutaa kaning lugar sa Visayas ug Mindanao. Mausa na problema sa Mindanao nga in town gustong masuroy aron lang makakita kung unsa ni kanindot ang atong Pilipinas. I hope munta nga matagaan ni og solusyon sa atong gobyerno. Wa man ta ingon nga nagsalig nila, pero ang atuang man lang gud mga bay nga kana bang maka-afford ta sa plitihan, sa mga palitunon. Unya usa na gid ana nga paligunon gyud ang atong kining agrikultura, kining build og ang atong AFP modernization kay kauban ni sa atong sa seguridad sa atong food supplement, unya sa atong seguridad usab kung asa ta maadto sa mga lain-laing lugar. So I hope nga peaceful na unta ang atong nasod. Ug hantog sa susunod mga bay, kung asa ko ipadpad aning atong nasod sa Pilipinas. Daghang salamat og rock and roll natong tanan mga bay.
Bay, kumusta Bay? Pasensya sa Tagalog ko, taga Mulo kayo. Sakop na ang ano, yung Cagayan. Itong Apare, siya ang pinakadulo no sa Cagayan. Oh. So, mga ilang oras kayo nag ano? Time ng umaga? Oh, sige, magano tayo, gilala tayo. Court. Ulitin natin. Court. Bay. Court. So, bay, dalawang gitarista to. Tapos, maganda to pakinggan sila. Ano na natin, makita na natin sa ano nila aura kasi dalawang babae, dalawang lalaki. So, malakas to na ano, malakas to na ano, nakaruling. Sa isang araw, mga ilan ang ano nyo? Pagka 1,000, no? Yung sikap na talaga, mula sa umaga hanggang mga alas 9, ganyan, mga tanghali na. Oh, kasi medyo tama-tama talaga, no? May tanong ko ba, kasi kayong taga dito ba, yung bangka doon, magkano yung pamasahe doon? Yung nakita ko na ba, nakita ko parang Thailand. Yung minimum niya ba, di yung bangka doon, nandun sa ano, yung may river doon. Nakita ko kanina, ang ganda dito, parang Thailand. Ngayon ko lang nakita yun, makano pamasahe niya sa pagkakaalam niyo lang, yung minimum lang. Sa Santiago ba, nakapunta kayo doon? Doon sa Santiago. Kasi, hindi pa? Oh, maganda doon kasi ganyan ang ano, yung ang daming ano. Tapos yung parada nila iba sa amin doon sa Cebu. Kasi ang yung gulong ano niya, iba ang kanang gulong. So, lahat kayo lahat talaga taga Mulong. So, kumusta naman niyo? Okay lang? Okay lang. Relax lang ang ano no. Ganyan lang buhay. Ito nakasalamuha ko ito mga babae ito na ano. Ayun naman yung mga na nagkakaroling na ano ko. Iba-iba lang, may mga bata, may matanda. So, ito sila mga sure ko sa inyo ba lahat na nagkaroling mga babae talaga. Lahat nakasalamuha ko. Pilipino pa rin, proud Pilipino. Magaling talaga sa caroling. Ako, Bisaya ko. Ito sila mga ato to, mga iba yung Ilocano, di ba? Ano ba tawag? Cagayano? Oo, Cagayano. So, rock and roll ba sa ating lahat.